Ang title sa atong joke karong adlaw, buang na nag-suicide. Dito sa Davao City na ay usa ka buang nga mikatkat og lubid kay mag-suicide siya og mag-ampay. Nakita sa mga tao o gitawagan nila si President Duterte. Tatay Digong, dali diri kay na ay mag-suicide nga buang. Bito ba, Tatay Digong, bahulata? Pag-abot ni Tatay Digong, giingnan niya ang buang. Hoy buang, na ay 10,000 panaong tiha. Apan nitubag ang buang kay Tatay Digong. Imuha na lang ng imong 10,000. Muambak ihap. O walay nahimo si Tatay Digong, ang mga tao itawagan nila ang usa ka pulis o gihadlok sa pulis ang buang. Di ka manaog diha, pusilon taron. Mitubag ang buang sa pulis, pusila, waambak raman gihapon ko. O walay nahimo ang pulis. O sa katapusan, wala sila'y mahimo, mitawag na lang sila og pare. O pag-abot sa pare, dito sa buang, gibindisyonan niya ang buang. O dali-dali, nanaog ang buang. Nangutana ang mga tao, anong nanaog mang kadayon? Pagbindisyon sa imo sa pare. Mitubag ang buang. Miingon sa ako ang pare, kung di daw kumanaog, putlon niya ang kahoy. Unya, di ka manaog? Mga pamalandong, bisan ang walay grado nga tao, naa kini sila'y kahadlok sa Ginoo.